ang nanay ug ang tatay mo ay akong padeliveranson sa bata nga na-possess. Kada adlaw dyan na, iniguli nila sa balay, i-deliverance. Ang yawa, God. Kini Diyos Darwin, tudluan dyan niyang mga tao. Perting suko ang yawa, no? Ang yawa ron, atong maging adlaw, gingnan ko sa yawa, Darwin, we will kill you. Kaya man, nabukas ang katawhan karon nga mismo kamo, pwede mo maka-self-deliverance. Hindi lang maka-self-deliverance sa mga tao na wa mo duol sa sacrament. Amen? Grabe, no? Nalipay ba mo ng adlaw? Gabion na. God is good! Nga naman, gibunyagan mong tanan. Amen! Nakumpirmahan pa jud mo. Munang ayon naman ang baptism of the Holy Spirit, nakumpirmahan na mo, nabunyagan na mo, wa mo salig sa sakramento. Hoy, insulto na, naghimo mo pseudo sacrament. Allah, baptism of the Holy Spirit, dili na mo. Ang atong i-promote the sacrament of Jesus Christ. Allah, speaking of that, liso na ng inyong kanang speaking in tongue, gihatag na sa pipila ka tao, dili sa tanang tao. Paminaw mo. Gahigo. Chalala in the morning. Chalalalala. Kibadlong na. Ang mga pare nga ganahan anak, ni badlong na ko. Iko, kamoy angay badlongon. 1 Corinto 14, niingon ang balaang kasulatan, kung dunay magsultig laing pinulungan, 2 or 3 lamang. Pila? Yang anong kamo naman tanan? Mga buwang na tanaini. Pasensya na mga, confident kay ko anak, kidaghang possess, nag-speaking in tongue. Doorway of evil spirits. Pasensya na mo ha? Hoy. Sa dako na kong gugma, akong gisulti ang tinod. Bahala nag mga suko mo na ako. Truth hurts, but it doesn't harm. Masa to? Truth hurts, but it doesn't harm. Ang kamaturan sakit. Labi na ganahan dyan kag chalalalala. In the morning. Chalalalala. In the evening. Kidaghan mo mga pare, ganahan na. Kung pasensya na mo, tanang exorcist sa tibok kalibutan, universal statement, ayaw mo paggamit sa speaking in tongue. Kaya ang i-consider sa simbahan 2 or 3, kinsay nag-promote na? Pentecostalism. Kanusa man nagsugod ang speaking in tongue, panahon sa Pentecostes. Kanusa? Panahon sa Pentecostes. Paminaw mo mga gahig-o. Kanusa? Gano'ng nag-speaking in tongue sila? Present ang different nationalities. Kano sa? Present ang different nationalities. Taga Espanya, taga Italia, munay tuyo aron masabtan ang mensahis Ginoo. Dili aron maglibog ta. Yang ano mag-speaking in tongue pamanta dinis Bohol nga puro man ta Bisaya. Naabay na taga Espanya. Naabay na taga Italia. Wala. Paminaw mo. Bahala mga suko mo. Basta daghang kaing possess, mga leader pa sa healing community, walking possess. Because of the speaking in tongue. Nasabtan? Kaya ba mong pangutanon ko ninyo na? 200% nang liko na akong confidence. Bisan pag-obispo, akong prangkan. Dito sa Diocese of Tablibon, ipahunong na nila ang speaking in tongue. Kaya magkurog-kurog, mga tumba sa simento, daghan kayong gipangyawaan ana. Dili tanan. Daghan ang gipangyawaan ana. Amen? Dito sa Diocese of Tagbilaran, 5. Mga head pa jud sa healing ministry. Nya ako tuginan mga pare nga nag-confront sa kuha nga ganahan na ng speaking in tongue, kamoy dapat mamalandong. Nga naman, dili ni ordinaryong membro ang naposes ninyo, mga leader ninyo. It's about time na. Yan di na nato i-promote ang non-Catholic practices. Kanang practices dili na Catholic practice. It is a Pentecostalism. Nasabtan?